So mao to, ingon bitaw ko sayop gyud nga eroplano akong nasakyan kay imbis na mosakan is taas, naara man hinuon ni aning ubos gadagandagan. So ingon ani manggod ang nahitabo ato mga guys, ay ga-end ang ako ang contract atong niaging kumpanya nako pauliay nako. So gitry na ako karon og interview. Sabak tag-interview karon gitry na kog apply dire no. So tan-aw na to unsay mahimong resulta ni karon. So magbalhin na og dalan. Balhin ako sa tuloy nga dalan. Medyo cool ba kasi ni Hungguman, Japanese employer na among tag Japan. So atong sulayan ni kung kaya ba. Good luck sa ako ah. Konbawa, hajime mashite. Watashi wa Anthony desu. Tony to moshimasu. Ima Hamamatsu ni sondeimasu. Iyako no toritsuki no shigoto o shiteimasu. Nihon de hataraite musugo 3人になれます。よろしくお願いいたします。So mao to siya ang nahitabo. Nya kay murag kaingon jud ko nga love jud ko ni Lord kay murag gipaboran man jud ko ato katura nga interview ang ako ang gisuwayan mga guys. Nya kay nadawat masab ko mao ning lahi akong dalan nga gibaybay karon na imbis na mulupad ko paingog Pilipinas, naara ko aning yuta gadagandagan pero apo ko gamahay kay kusog man sa timbudagan. Pero murag medyo paminaw na ko mingaw gyud kay akong duha ka kauban. Padulong na sila sa ilang eroplano nga gisakyan pauli sa Pinas, ang ako asad galibot-libot rapog ko. So meaning naara gihapon ko dire. So murag mao na gyud ni siguro ilang ginatawag nga next adventure sa ako ang life mga goy. So usasab sa akong gi-consider man gud atong panahon na kung uli kog Pilipinas na magbag-o na ang mga rules karon dire pag abot na musulod kag balik dire samot na mag-change visa na ka mga guys. Daghan kay kausaban man gud nga nadungog na ko ato nga time. Mao tong naniguro na lang gigog apply atong higayuna. So ako gyud gihunag maayo kung makauli manggaling ko unya mag-apply na pug balik didto. So dili na sad mabangbang or dili na sad lalim ang gasto nimo. Daghan na pug kay kag mga buhaton nga paagi para maka-apply kag balik, gasto ug kahago. Mintras naa pa ko dire, ako na lang sulayan og pang-apply. So mao to gisulayan ako apply nga ako ra ni diri gid ning gawas to akong giingon sa inyo ha na kung makaanhi man kay kag Japan as trainee, imuhag yung seryosohon imong nihunggo bisan pag inig-abot nimo dire padayon gyud sa pag-eskwela o pag-study sa nihunggo. Kay moabot man gay ng panahon nga sama aning among nasudlan nga kumpanya nga walay renew, pwede ra kag mag-apply kung ikaw ra. Kaso dapat kabalo jud ka magnihunggo, kabalo ka mo istorya o kabalo ka mo sulat. Kay na experience yun ako na atong time nako nga sige kog pang-apply nga ako ra. So daghan kog na-applyan ato through online ra kay kugihan man kay ko mangita ing nana. So mao ning naata karon dire. So makaingon jud ko nga love jud ko ni Lord kay wa jud ko gipasagdan man. So mao to na nata karon dire sa Tokyo. So welcome to Tokyo mga guys. Perting uwana unya gikan dire sa Tokyo mo biyahe pa man kog 30 to 40 minutes ayhan ako maabot tong bag-ong adventure sa ako ang life. So anay fast forward abot dayon sa Dugaya. Welcome to Chiba my friend. So paghawa nako atong dating lugar nako, so gapa change address man ko dito. So inig-abot nako dire, manhi ra gyapon kog City Hall para iparehistro ako ang bagong address. Nya inig kahuman ani madto na pug post office para kung naamay mga sulat like for example mga ayuda dili masadaag ba ana ra man mga birada diha. So mao gid po ni gikabiliban ako dire sa Japan kay nanagay ng mga ayuda bisan pag nakay trabaho abtan ra gid gihapon ka diretso gid naabot sa imo. So mao nang hala klaruhan ang address nimo dihang ibutang para nig magsinulatay na abot gyud na si muha di na mo hapit og daing dalan pa. So naana ko karon dire sa Chiba. So mao to guys, in short dili jud ko kauli og Pilipinas kay dire man gid ko napadulong ani. So kapasalamat hapon ko ani nga oportunidad. So mas pilion nato ni magpraktikalan sa taron kay pertibi ang lisuras panahon gyud. So dili man gyud dalim nga imong giasam-asam nga makauli ka after 3 years. Pero kung imuha ging huna-hunaon sad ang opportunity dili gid po na moabot sa imuhang basta-basta man. So mas maoning gipili gid pud sa nako ni kay pwede naman dayon ko muuli pag masettle na nako ni wala naman gyud mahimong problema makauli na dayon ko ani every year. So medyo gool kay dili ko kauli pero dako kay ko pasalamat ani nga opportunity kay ang uban perti taong hangad-hangad ani dunggo-dunggo asa padulong para maka-apply padulong dire. So mao nang ikaw kugi lang sa pagpaningkamot makaabot ra ka pohon dire.